Petition for disqualification bato kang Barangay Carmen Chairman ug Cagayan de Oro City 1st District Congressional Aspirant Rainier Joaquin Uy gipasaka sa Comelec Law Department. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap, exclusive. Gikumpirma sa Comelec nga nagatubang karon og disqualification case ang kanhi Vice Mayor sa Cagayan de Oro City ug kasamtangang Barangay Carmen Chairman Rainier Joaquin Kikang Uy kinsa midagan isip representante sa unang distrito sa Cagayan de Oro City karong umaabot nga 2025 midterm election. Sa 16 nga pahinang petisyon sa Comelec, gibutyag niini ang unusual influx of application for voter registration nga gamit ang barangay certification isip identification document. Sa kapin 21,000 ka mga voter applicants sa Barangay Carmen, mikabat kuno sa 8,218 ka mga voter applicant ang migamit sa barangay certification. Wala matud pa miagi sa saktong validation process ang pag-issue sa mga barangay certification o resident certificate. Tungod niini, gustong ipadiskwalipika sa Comelec Law Division ang kandidatura ni Uy sa pagkarepresentante sa unang distrito. Sa eksklusibong pakighinabi sa GMA Regional TV1 Mindanao kang Uy, giangko niini ang pag-issue sa mga barangay certifications. Miagi kuno kini sa proseso, sukwahi sa aligasyon sa Comelec. Ang amo Citizens Charter, kung magayo kag certification, gikan na sa mga zone chairman. So zone chairman, gi-verify dadto pangayuan og kwan kung pagmatuon nga naa ba siya nagpuyo diha or silingan ba niya. So gi-verify na sa zone chairman. After which, after ana, manhin na dani sa verifying officer diya lugar sa silong sa admin, no? So dito na pud sa admin, i-verify na pud niya kung naa na ba zone clearance ug naa pud iyang mga valid ID or documentation with due diligence and in good faith nga atong pag-issue ana nga toro nga giagi na sa proseso based sa amo ang Citizens Charter. Dugang niya nga ang pagsaka sa ihap sa mga botante sa ilang barangay resulta sa balik-balik nga panawagan sa Comelec nga magparehistro aron makabotar sa umaabot nga 2025 midterm elections. Wala sab kuno siya naghakot og mga tao aron magparehistro sa Comelec. Usa sab kuno sa nakapataas sa mga voter turnout ang mall registration ug pag-abli sa 1st District Comelec office sa ilang barangay. Sa fact-finding investigation, well, nag-ingon man dadto nga wala may fraudulent or anomalous nga nahitabo. Since nga ang tao nagparehistro voluntarily in response sa Comelec to encourage the voters, no, nga magparehistro. Sa katapusan, gitawag ni Uy nga kini usa ka political harassment, gani nakurat siya sa maong petition for disqualification. Politically motivated, no? Lisod man ta kayo nga siyempre duha ka kabuk ang candidates. So dili man sad mag-initiate ang Comelec kung walay complaint. Wala na niining ganli ang maong kandidato apan kaatbang niini ang incumbent 1st District Congressman nga si Lordan Suwan. Ginasulayan pa sa GMA Regional TV1 Mindanao nga makuha ang pahayag ni Suwan kalabot niini. Nakatakdang magsumite ang kampo ni Uy og counter affidavit sa buhatan sa Comelec sa kauluhan sa mga musunod nga adlaw. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.